Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Gikan sa sinagoga miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna ang ugangang babaye ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayod ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol ni Hesus ang masakiton, gikuptan ang kamot ug gipabangon. Diha-diha gihuwasan sa hilanat ang masakiton ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tawo sa lungsod didto magpundok sa atubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tawo nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakailaman sila kaniya. Kaadlawon pagani mibangon na si Hesus og milakaw. Migawas siya sa lungsod og miadto sa usa ka dapit nga awaaw og nagampo didto. Apan si Simon og ang iyang mga higala nangita kaniya, og sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, "Ang tanan nangita kanimo." Apan mitubag si Hesus, "Mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi." Busa misuroy si Hesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinagoga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Nindot kaayong pagkahatag og description diri sa unang pagbasa nga si Kristo isip atong manluluwas nga nagpakatao, Dios nga nagpakatao, nagitawag nato naron siya og Santo Niño, nakighiusa di siya nato. Aron ta niya maluwas, iyang gihiusa ang iyang kaugalingon sa iyang mga luwasonon. Mao nang miagi gid siya sa atong kinaiyang tawhanon, gimabdos, gianak, nahimong bata. Mo na atong gidebosyonan ang pagkasanto Niño. Ang pasabot ani nga wa niya bagi magic ang pagluwas nato. Unya sa pag-agi niya nato, giagian pod niya ang buhat sa tao para maluwas. Mura bitag kung sa kuan pa ni ako ning ihulagway, mura ni siya sakyanan og driver. Hinuon na naman sa roy mga sakyanan, labi na mga high-tech nga mga sakyanan nga ang driver magkuan na lang para na mga eroplano igugubat, kuan na lang computer na lang. Pero bisan pa mag-computer, muuban gyud ang driver sa iyang gimaniho nga sakyanan. Ug dili mo kuyog ang driver, asa man padung ang sakyanan? Kana bang biyaan ba mo ambak ang driver, igdagan sakyanan? Mabangga. So mao nay image para nako nga nindot sad natong ipamalandong sa Ginoo, mikuyog siya nato. Munang ang atong tema karon ang simbahan is Synodal Church, kuyog ta. Pareha ang barko ba? Ang kapitan nga maoy gatimon sa barko, kuyog tanan. Way mahibilin, di man ka makakanaog. Mao sad nang mga bus, sakay kag bus, kuyog gyud mo sa driver. Mao na ni kuyog si Kristo nato. Iyang giagian ang tanan natong giagian. Pero duna siya'y gihatag nga panig-ingnan unsaon paggamit ang atong lawas, kining atong kinabuhi dinis kalibutan, unsaon siya paggamit aron padung gyud kaluwasan. Nya unsa may unang iyang gigamitan? Kini gyung number 1 kaayo, pagsangyaw sa ebanghelyo. Sa dili pa unta ta mobuhat bisan unsa, naguna unta na nato ang pagsangyaw. Mananglitan manglaba ang inahan. Unsa may naa sa imong hunahuna igpanglaba nimo? Saan? Aron malimpyo ang mga buling. Mao ra gyud imo, no? Sus, kadaghan ang labhanan, kadaghan bulingon. Yung mga tawhana, yayaw-yaw din ka, laba din ka. Pero unsa may kalabutan anang imong pagpanglaba sa pagsangyaw sa ebanghelyo? Sa ebanghelyo sa kaluwasan, naabay gahuna-huna ninyo ana? Kanang maglungag ka, kani unsa may relasyon ani sa ebanghelyo sa kaluwasan? Nakahuna-huna mo ana? Eh kuno lingi ako ng imong tupad ina, maghuna-huna kag ebanghelyo iniglungag nimo? Maghuna-huna kag ebanghelyo inig panglaba nimo, inig panilhig, inig report nimo sa opisina, naghuna-huna kag ebanghelyo? Kay usahay gud anhi ra ta kahuna-huna dinhi simbahan ba nga, la maminaw na ta kay ebanghelyo na ron. Pero inigawas nato didto ang tanan unta natong buhaton pagsangyaw unta sa ebanghelyo sa kaluwasan. Mo nay gibuhat ni Hesus. Nakaron unsa may kalabutan sa imong pagpanglaba sa ebanghelyo? Naay part nga giingon ni Kristo nga makaluwas ba? Mateo chapter 25. Hubo ako og imo kong gi say sumpay. I was naked and you clothed me. Imo kong gibistihan. So inig panglaban nimo, moingon dayon ka, mao na ni ang pagtuman sa ebanghelyo nga bistihan ang mga hubo. Kay kundi ko nilabhan na maghubo gining akong mga anak, kining akong bana maghubo gini kay wa na ikasulob. So ako ning labhan, ako ning utawon, ako ning limpyohon kay isulob nis mga hubo. Kay maghubo magito ikataod-taoran kay mabuling naman sa to ilang gisulob. Di inighubo na adayoy ikailis. So bistihi ang mga hubo. Di ba? Related kayo. Bisag magtipun-og pa na imong labhanan, di gyud ka maguol kay ngano man related sa ebanghelyo, makaluwas ning buhata. Nya nakakita man ka didto sa bulsa sa karsone sa imong bana, picture sa usa ka babae nga nag-inagbayay sila. Ningon din ka, ni asa day gibistihan sa akong bana, oh. Ana. So ako ning ayaw og laba kay iya sa niya ning bistihan ang hubo kay gatupis ra man ni. Ana, oh, di ba? Ana mo. O niya karon inig lungag nimo unsa man sanay relasyon ana sa ebanghelyo? Nakibaw na mo, no? Pakan-a ang gigotom kay matud pa ni Kristo, gigotom ko og inyo kong gi pakaon. Asta nindota. Nya karon kay panday man ka, nagtrabaho man kag balay, unsa may relasyon ana sa ebanghelyo? Wala ko'y balay og imo kong gibuhatan og balay. Oh, asta nindota. Kaluwasan gyapon. Nya karon kay nakit-an man nimong kabit sa imong bana. Nagsugat man gyud mo. Unsa may buhaton nimo para related sa ebanghelyo? Sawan. Mukusmod ka o mo smile? Mo smile dayon ka, moingon dayon ka. Unsa may ebanghelyo diha? Sa ebanghelyo, higugmaa ang imong kaaway. Ana mo smile ka niya nang akong kaaway ay. Ana. Unya inig smile nimo, Mo smile man sad siya. Unsa may imong isulti sa imong kaugalingon? Sawan. Mingon dayon ka, papahawaa ang mga yawa. No, di ba? Kay kanang yawa away mo na, away. Ana, nya kay ni smile naman siya. Ah, ikaw wa na kayawa, siya sad wa na sa yawa. No, pwede na to siya mo adto sa inyo. Adto mo dito manihapon, di ba? Mo imbitar pa kaniya. Day, asa man day ka? Yan siya pa, ngadto unahan siya. Birthday maro sa akong bana. Adto niya sa bahay kay mga unta. Handa man ko. Ah, di ba? Misala ka nice, no? Ah, sige, sige, mo adto niya ako. Ni adto pa gyud mo tupad imong bana sa iyang kabit, di gyud mo tupad nimo. Nya unsa may imong isulti ana? Unsa may relasyon ana sa ebanghelyo? Sawan. Niingon Diyos Kristo didto sa langit wala nay minyuay, ang tanan managsuon. Ah, ikakita nimo imong bana sige tupad-tupad dito siya. Ah, mura man sad mig naa sa langit. Ah, di ba? Wa nay silusay kay wa na may minyuay dito sa langit. Ni ang langit kaon man, banquet man. Oh, mo na imong bana tupad dito, agbay-agbay, hungitan pa niya iyang kabit. Oh, nya ika mo itiglimpyo sa ilang kinanan, imong hugasan, ana, no? Kay nga naman, niingon man sad si Kristo sa ebanghelyo, mianhi ko aron pag-alagad, dili sa pagpaalagad. Oh, di ba? So kung makarelate tas ebanghelyo sa tanan natong gibuhat, dunay meaning na ay kaluwasan ug madasig ta pagbuhat ani ug di sad ta pulan nga magsigig buhat, di pa gyud ta magyawyaw kay nga naman related mas kaluwasan. O pananglitan mopalit kag slot, unsa may relasyon ana sa kaluwasan? Ha? Wa mo kibaw? Uy, tubag uy. Wa man sa tingin may palit-palit og slot. Unsa man? Niingon dayon si Kristo nga ang pagmahal ko sa akong templo. Unsa to? Nagsilaob diri kanako. Kato bang iyang gilimpyuhan ang templo sa Jerusalem ba? Niingon siya ato eh. Nagsilaob diri kanako ang akong pagmahal sa akong templo. Pasabot sa imong pagpalit og slot dinhi kay magtukod man ta og kaning kumbinto nya kini sa atong special slot ato maning i-celebrate sa Santo Niño. Ang pasabot ana, nahimo kang parihas ni Kristo nga ang imong zeal ba, ang imong kadasig sa pag-alagad sa imong simbahan nagsilaob. Nya kung nagsilaob ang imong kasing-kasing, mas punan sa Ginoo og grasya aron mas mosilaob pa kay matod pa ni Kristo diya sa ebanghelyo ang asa to, ang manghatag hatagan pa og ang manghatag og daghan hatagan sad og mas daghan pa. Apan ang gihatagan sa daghan padinglan sad og daghan. Mao na siya. Masa to pa mag-anam gyud siya kadaghan kay paninglan kag daghan, hatag sa kag daghan. Pun-an na sa Ginoo og mas daghan pa, paninglan na sa kag mas daghan pa. Mao na ni ang gitawag nato og divine prosperity. Mao na ang atong gibutang sa DOPS, divine unity, prosperity and satisfaction. Mao na atong DOPS. Ya, pila na may atong DOPS gahapon. As of yesterday, niabot ng atong DOPS og 16,958 ka slots ang atong halin. Oh, pakpak. Nindot kayo. Nya sa ato sang Santo Niño's Joyful Power, ang special slots, nakahali na pud ta og 817 ka slots. Ah, pakpak yapon. Special slot ra ba ni Coto Branes 27. So napay 14,183 ka slots, tag 100. Ah, kani mokalit ra man sa ni siya kahurot nga naman ang pagsangyaw sa ebanghelyo gauban sad ang gahom. Mao na si Kristo gitawag diri porting daghanas iyang gahom. Ang yawa nangawagtang tanan, ang mga masakiton nangaayo tanan. Mao na siya ang gahom nga nag-uban sa magsasangyaw sa ebanghelyo. Mao na si Kristo wa mohunong sa pagsangyaw. Wa sad siya mohunong sa usa ka lugar kay ang misyon sa pagsangyaw sa ebanghelyo para gyud sa tanan. No, nang naay moingon ako, "Pader, kada adlaw ba na ang imong i-upload sa social media imong homily?" Nako, kaluoy sa Ginoo, kada adlaw na gyud. Nya ingon siya, "Nganong inana man na? Domingo lang ta to, ana." Nako, ayaw oy, kay haron mo abot gyud asa kutob ning atong pagsangyaw. Nya di gyud ko mohunong og sangyaw. Bahala nagtulo na lang nakabuok mo simba. Ang akong sinangyawan mura lang gyapon og 100,000 ang nagsimba nako. Unyag usa na lang kabuok, alkansi man kita sa kolekta na, pero sige lang gyapon. Nganoan kung akong iagad-agad sa akong gisangyawan, basin unya og kuhaon sa Ginoo ang tanan, no? Nang ingon sila, "Jutay ra may nanimba, pader, muba lang imong homily." Nako, di ko eh. Paninglan niya ko sa Ginoo kay gitagaan ra ba ko sa Ginoo og daghan. Nasa uban magsige sag tan-aw sa relo, taasa sa gwali ni paria eh, ano. Pero sige lang, kamong kasige pulan sag sangyaw o paminaw sa gisangyaw, tingali giyawaan pa mo kay ang kanang tinuod yung tao nga nahigugmas Ginoo makighiusa man gina. So kana mao nay gitawag og union with Jesus kay siya ang Ginoo mismo, si Jesus, iyatang gi puy-an, gikuyugan. Kita sad unta mukuyog sad ni Kristo pinaagi sa pagsunod sa iyang panigingnan, magsangyaw sa tas ebanghelyo hangtod ta mubalik ngadto sa iyang kiliran sa langit. Manindog ta.